Murugi tayo nga mga anan. Kakabsat, mga bok. So, atoy, papaya. Naimas atoy, nga merienda. So, atoy mga bok. Papaya ti mukbang tayo tata nga aldaw. So, atoy nga papaya, kaya nagapo pa di poon. Presko atoy mga bok, presko. So, kwamet, naira namo nga awan ti tao, di karno ba mitatay. So, nga nakala kami ti papaya, aya. Ati nga papaya ti, ti mukbangin tayo tata. Isaw-saw tayo ti. Nya ti napintas nga paris na daytoy. Napintas na nga paris daytoy ka artam, di ba? Artam. Ato iti paris na. Kakabsat, mga bok. Ato iti paris na. Isaw-saw tayo dito. Okay. Nagasang ato, nagasang. Siyempre, kita nyo, napuno ti sili apaw. Napuno ti sili. So, nagimasahin. Mayat sa. Alay, mga bok. So, ato yun. Ukisan tayo ti papayan. No, mangrugi tayo nga mga anan ti papayan. Ke, mabisina kon ba? Makapangpanganan nga talaga ti papayan. Okay. Alay, ukisan tayo. Kabsat. Ukisan tayo mga bok. Ay na, nagmaya tayo, nagsarang-sangan. Sama mo po guys. So, dati yung artem tayo yung kakabsat, mga bok. So, kabilat tayo yun mangrugi tayo nga mga antipapayan. Alright. Nagmaya tayo. Nanday di sili na ang nagagasa. Okay. Yan. Sarap. Bango. Murugi tayo nga mga anan. Kakabsat, mga bok. So, atoy, papaya. Naimas atoy, nga merienda. Nakam. Gasang. Saan ko malol? Naimas. Naimas. Naimas tayo. Papaya. Papaya. Dato di, napintas nga merienda ito ayan may sa kabsat ito probinsya. Awanti agad chichirya nga mapangkapela gumatang di tindahan ka damot ng libre di karubay
Hmm. Wala sa mga gaya ya. Si Artom ni Apong Lare. Maya tiga. Community ko na. Gasang na. Ah. Ah. Mayroon. Nagdapo na gayam dati nga ko. Nagapuji ka ba? Aruba. Ako naran ng awat tao to jay. Ay. Oh yeah. Ay ko nala ko la. Maya. Birbiro tuman din ako. Kung hindi papaya. Tanti pangal ko ngalan. Oh. Pero tama ta. Ano magkita ka? Han. Last day. So dito yan. Yo guys. May dito yung makipangan ilit papaya nga ko. Nasam 8. Napo nagsarangsang. Di papaya. Ano sarang sama? Nagtabunan aya. Huli ka lang kalungkutan nga mga kakabrat. Mga bok. Amot ah. Kaso makapakaptang ti pangal nga mga. Mayat. Gahang. Ano di papaya? Naglabasit. Pinagsarangsang. Nagimas. Nagimas nga kanon. Nagimas nga ngalon. Ori dati Artom. Naggasang. Wala yan lang doon. Ay May do ka dito na. Dupay. Yala ta. Dupay. Yala man sa bali man nabigatan. At tangan pi pangalkon. Nagkapaypayswanan nato kakabsat ka kanya natin papayati kadwak ni Rusty. Kanya na ato mula na jay taltalon na jay banger. So ato iti dinala na tatay jay balay ati nga papaya. So nga napanunutan mi nga agmukbang kami ti papaya. Alright. Di ito ni joke. Okay. Salamat ti agbubuya kan namin nga channel. Sa pila kung makasuportahan na kami ating channel may. Ado pa ti mabalin mi nga i-vlog ating channel. So salamat sa suporta. Hanggang dito na lang yung video namin. Ganun to yan. So puto din mit to yan. Ado pa ti ibusan mi nga ako. Han mi nga i-video mami natin nga maibusan kay napautan natin video no i-video mi mamin. So hanggang dito lang yan. So bye bye. See you next time.